nama mulu. Pasti ada pilihan pada yunang aseso. Silang mga panggulo sa katauhan, tinuod mo servisyo. Masayo ba? Anang labaling katuhigan, pangalagad nila atong nasulayan. Mas maayo ba? Sa maayong binuhatan, daghan ang natabangan. Tungod nila nagpadayon, kalinaw kalampuan sa iligan. Mas maayo ba? Scotty Marzo, sila ang kasaligan na mangulo. Scotty Marzo, iligan padayon ang asenso. Mas maayo ba? Maglinaw! Apragan! Sansos! Magaro! Mas maayo ba? Panghay! Arjola! Yang! Pimiano! Mas maayo ba? Busiko! Ubyal! Xiao! Sweet! Mas maayo ba? Ang Takla sa RFM DXIC, ang paborito ninyong stasyon sa Dakbayan sa Iligan, alas 7:05 sa buntag. Welcome na usabang higala sa atong tulumanon. DDM, mas maayo boss. Alang sa atong Sunday edition, mga higala, makikubang kita kaninyo sulod sa duha sa Takla, bitang karon padulong alas 9. Anyway, unsay kahulugan ni ining BBM? Wa to pasabot ni ining mga higala. Congressman Vicente Barb Belmonte Jr., Vice Mayor Henry D., City Councilor Rudy Marzo. Ug laing kahulugan ni ining binuhatan, daghang matabangan. Alang sa mas maayo boss, ang mas langkob kanila ni Maglinaw Orlando ang Mr. Clean. Walay kontrobersiya, former city councilor, inhinyero sa sanggunyang panglusot. Abragan Bong, city councilor, iliganon nga tinuoray mo serbisyo sa katawhan, ilabi na sa mga senior citizens. Salsos Jose, Mr. Housing, padayon ang housing and resettlement sa mga urban poor ug uban pa. Alang sa maayo, Magaro Noel, sa malahutayong kalinaw o kalambuan, lumilihok sa agrikultura sa kabukiran. Lumilihok alang sa kalinaw, tali sa Christians, Muslims o mga lumad sa City of Bright People. Ang High Ariel City Councilor, Mr. Educator, Committee Chairman on Education sa Sanggunian Panglusot. Ariola Bayani, City Councilor, lumilihok sa moral recovery o ang Iligan City Drug Treatment and Rehabilitation Center. Yang Marlin, City Councilor, abogada, naglaban sa katubod sa katawhan o inspirasyon sa kababayanan. Openiano Roy, City Councilor, Mr. Livelihood, original Mr. Livelihood, lumilihok sa mga livelihood program sa administration ni Mayor Lawrence Cruz. Lakip na ang 5-year program na diin. Daghang na mag-uuma ang kabinibisyo. Alang sa boss, Busiko Alfredo, ang sinabi ug ang eksperyensyado sa sanggunian panglusot, magsusulat sa librong balaod sa barangay. Nagigamit na karon sa 44 ka mga barangay officials. Obyal Yusafino, Mr. PhilHealth, Dr. Samasa, Obigaine Fertility Management sa John Hopkins Hospital sa Baltimore, Maryland, USA. Xiao Freddy, City Councilor, masaligan, masandigan, ug masangpit sa katawhan. Fellow sa Asian Institute of Management Leadership Program. Sweet Michelle, City Councilor, tingog sa kababayanan ug lumilihok sa kalambuan alang isab sa kultura sa Dakbayan sa Iligan. Mao kana mangigala ang naglangkob sa mas maayo boss. PDM, mas maayo boss. Once again, mga higala, may
punta ka ninyong tanan, welcome o kaubang ganila to, diri? Si Dudes Dalangit. O doon ay mga nindot kayo nga balita, mga ikan, especially karambunta pula ng t-shirt ni Katamang Dudes. In fact, i-announce na dahapon ni Vice Mayor Henry D. Dudes. Balik sa jail ng pamilya kaninyong tanan diyan sa kamerkaduhan mga kaigsunan mayong buntag kaninyong tanan akong kaigsunan diha put sa Barangay Suarez no atong mga kaigsunan diha mga son leaders dato ug mga higala diha mayong buntag sa kaninyo sa atong mga matutudlo no ang matutudlo nga nakapahulay karon tugod sa ibaw kanaw sa kasimanang kumbati diha sa tulunghaan ano aron lamang matagaan sa hustong edukasyon ng atong mga kabataan mayong buntag kaninyo o katong bag-ulang abot sa ilang ikan sa simbahan maginawat kita sa tanan nga namina karon atong kaigsuunan nga anaaka mo sa mayong panglawas o nga ang Ginoo kanunay magpanalangin kanato tinuod na kasamang lino bag-ulang yutan abot gikan ta sa giingon ta nga 1 million na rand kini sa Philippine Red Cross ug dinhi sa dakbayan sa Iligan kuno ginamo si Vice Mayor Henry D isip chairman sa Philippine Red Cross ug uban sa pagkangduot sa mga volunteers mga supporters sa kalihukan sa Philippine Red Cross nakita nato dito kasama lino si Councilor Jus Alsos no kay usaban sa direktor sa Philippine Red Cross ug paspas pa man kay ni Mulacaw no paspas kay paspas pa kay Mulacaw ug inubanan usab ni Councilor Michelle Sweet isip usab direktor usab sa Philippine Red Cross mga kwan mga lideris nato diha sa kanalaing hutong sa atong katilingban ni uban perting baga agi kasamang lino ug nalipay kita kay kini magong gimbuhaton sa Philippine Red Cross para ni ibalik sa diha sa mga kalihukang ilabi na kung dunay mga disasters nga may tabo nakita nato dito sa atong tesorera sa Natbayan sa Iligan si Direktor Ma'am Luella may bituin si Ma'am Bibi Mina mga rekanlain ng mga pundok ato ang DPWH no si Engineer Anging Ong ug iyang mga ginsakpan ato usab baga sa kayo ang atong city government ang atong mga employees ang mga department heads tuasad ang atong mga Department of Education kay partner mag-inipirme ng Department of Education sa Philippine Red Cross pinaagi sa mga volunteer activities at the same time provision usab sa kining atong kaning panahon nga dunay bloodletting paghimuon ang atong pasalamatan pinaagi diha sa atong gihimong fun run pinanguluhan sa atong chairman si Vice Mayor Henry D. Pasalamatan nato ang mga ahensya, mga private organizations, mga katawhan nga ni duyog diha aron lamang makaipon og dakodakong pundo para sa ibaliksad sa mga katawhan nga nagkinahanglan ini kasamang lino. O gani kini sa mga trainings nga paghimuon kay kini atong dakbayan sa Iligan dili na gyud nato ni malikayan dili na gyud nato ni maingon nga sa lagma ratong naitabo nga dakong disaster sa dakbayan sa Iligan mao gani nga kinahanglan na pangandaman diha sa paghatag og mga training sa mga katawhan sa mga matag barangay pagpreparar sa mga disasters equipments
aron namang aron nga kung aduna man gani metabo nga katalagman aduna dayoy ma hinanali nga matabang diya sa mga katawhan. So salamat kita sa baga yung duot. So siguro estimate na ako instead na gani kasamang linong nga managan wala na lang kadaga ng uban kay naghuot man diya sa dalan. So nalipay ta nga grabe ang kuan ba ang public support sa kuan sa gihimo sa mga katawhan sa Dakbayan Siligan. Ug nga to sa mga kuan mga si issue ug mga kapulisan nga nag pahapsay diha sa kadalanan. Salamat kayo nga sayo pug kayo sila kinasayod sila nga pertigyod ang mga tao ug ingon nila ang kadalanan gipintalan sa mapula. Pula ang gipintal sa dalan kay ngano man pertigyong pagaa sa mga katawhan ug nasayod kita nga naapoy uban nga mga motorista nga medyo na problema sa kay dugay siya nakalabang unsaon pa dimo. Anyway, kining kuan kining gibuhaton na pinulungan sa atong Vice President Henry D. Isip Chairman sa Philippine Red Cross og mga lumilihok niini ilabi na ang atong administrator si Jeannie Amodia og mga kauban ini volunteer workers sa Philippine Red Cross. Salamat kayo sa maayong pag-organisa matod pa itong ingon taga na itaga DPWH ako na kadungan diya sa pag dili lang kong ingon mudagan pa kasamang linumul ingon ako milakaw no? Kaya hindi magwanta kay Lelayo God mingon siya nga grabe din nga pag organisa sa gibag-on sa mga tao ana ang mahapsay nga pag himo nini ug dili na ko kalimtan grabe ang full support sa opisina ni Congressman Barb Belmonte ato agad mapahiyumon kayo ang mga ginsakpan sa opisina ni Congressman Barb Belmonte gani una silang ni dagan kanamo ug kami nagpaingon pa nabalikan na lang kami nila nang gikatauan kami kasama lino tungod kay kusog ni munagan ng mga ginsakpan ni Congressman Barb Belmonte no mapahiyumon kayo og uban nga mga lideres. So kaninyo tanan nga mi duyog sa maong kalihukan para sa tabang unya sa atong katawan sa Dakbayan Siligan. Dagang salamat og maayong buntag kaninyong tara. Okay, nakita na po po sa kaning kasama ko sa puti po naghanap ng mga estudyante. Tinood? Oo, magka. Magka kayong dyante, oh. Oo, sa nakalain-lain nga eskulahan din sa Dakbayan Siligan, nakit na mangani ang sitihay na to. Kung sa uba mga dati, ngayon mga estudyante ng apil. Anyway, nakahisgot na kasamang doon na kitong gabuhaton karon sa Red Cross of the Philippines kinawaluhan ni Vice Mayor Henry D. Ang lang gihapon sini sa mga biktima sa bagyong sindong. Tungod kay karon natural na apakita sa recovery, rehabilitation and reconstruction phase. O tinuod kay ang kuamagod dili pa nato maingon nga nahuman na ang trabaho sa Philippine Red Cross. In fact, ang uban nga mga kuan, ang uban nga mga NGOs nag-inihini nag-adtupod kay doon na po yung itubo nga katong calamity dito sa Davao, no? Katong sa Typhoon Pablo. Okay. Pero ana pagyapon kanunay ang pag-atiman sa itong mga katawahan diha sa atong mga sa na biktima sa Typhoon ng Sindong gani dito ta sa kuan, dito ta sa Dalipuga, dito sa bagong site dito nga gihimo nga gisugda na ang paghimo sa mga panimay, aduay daghan mga tao sa dito nga buot dito. So gusto ang imong giingon nga kining gihimo karon nga kalihukan sa Philippine Red Cross pinanglunguhan ni Vice Mayor Henry D. continuous kining tabang sa mga biktima sa atong bagyong Sindong. Okay, now kini magugna hiskutanan mga igala sa bahin sa bagyong Sindong hangtod karon di pagyumawala. Nagsugod ni 20 of course 2011 December pagka 2012 December 1 year na karon Pebrero na sa to amulo pa na unsa bagyo eh di man gina mawala wala mga igala na isyo labi na karon eh padulong na sa eleksyon say gamiton din ay gamiton siya ding hiligiban. Okay. Bihikulo. Bihikulo. Okay. Now, panghigala, subayon tani. Anyway, doon naman tay panahon yun, mahiskot tani. Parang yung masubstance tanan
kung unsa dili nganong ingon ani man nganong ga kagawas magini. Okay, pagkita po sa bagyong sindong mga ikala ako sa ning saysayon no, kayo sige padayon na kasama dito. Pagkita po sa bagyong sindong mga ikala of course ga kaguliang ato emergency kaguliang nakaranta mga tao natural na mga ikala tayo sa kalamitin. Now tanaw na to mga ikala nagatong panahon of course diha na ang gobyerno sa ilang rescue relief operations mga emergency search and rescue etc. Kuha sila mga ikala apan from that moment na pag kubas-ubas na or linaw-linaw na apan taghamba kayong tubig at uliyang may numduman dyan ako mga ikala na usar ka istasyon sa radyo ang gatunog ang dati RMNH. Ang problema ng mga higala hindi ito mo mention ng pangalan apan ang problema sa nakalingkod mga higala nagtaho siya kaninyo kita nalipay na ang nakalingkod siya nagtaho siya kaninyo kung kung sa'yo katabo pasalamaton sa iya kihala apan mga higala wak pa mo kamatikod na kanunay niyang inaktig na asa naman yung taga-gobyerno wak maginin mo ate mani ini mga mga ang mga higala ang labing pinuod ang taga-gobyerno gikan Mayor Lorenzo Congressman Barb Belmonte Sangon ang pangloso mga atinsya suberto tuwa dito garis-pundi wala na sila'y panahon na musakas resistasyon aro mo anonsyo kung ano sa'yo ilang ginabuhat tinood aban ang makita lang ni Anto nakalingkod ang katorang ilaha ilahara no ang gobyerno mga higala at the time emergensya dili mo sakag istasyon for the purpose lang mo ano so ako si so and so ka deliver ako sa truck dito nga relief goods o sa kadako sa kadako sa himuon nga trabaho sa mga lino wala ni panahon para mo anunsyo kay ang gi paabot sa katawhan mao ang lihok lihok ang responde sa emergensya. Okay, point number 1 na mga higala so nag padayon kini hangtod nga taod-taod yung mga higala so atong i-plastar atong hula-hula mga higala unsay natabo yun. Okay, tanaw na to nga na ay tulo ka sektor din nga atong diskutan nga naman unang-una ang mga biktima sa bagyong sindrom nga diin kakinahanglan sila ng ayuda imirin siya ang kapanmo sila nasubok sila kinawadaan sila mga membro sa pamilya sa pika sektor ang local government unit nga naglangkod na sa mga ahinsya sa gobyerno nga niresponde sa maong sitwasyon o ang ikatolong sektor mga ikala demand agent ang katong tipila sa mga personalidad sa dakbayan sa iligan ang katong mga elemento nga nakakitag higayon nakakitag opportunity na oras na magamit niya to yeah, we have to be frank mga higala nga ingon na unsay gihimo sa ang gobyerno taliwala sa emergency taliwala sa kaguliang mga higala natural di po na to ikalimod nga naapoy mga kakulangon because of the emergency situation nga dilip ato talang that's why bisan pa ang gobyerno na ang nagresponde titila isap ka mga grupo na maayog tinguha titila ka mga individual na maayog tinguha na mutabang niresponde apan hangtod karon kasamang lods nagpabilin sila nga unrecognized ubay-ubay yun ubay-ubay yun now wala po din magpasabot pang higala nga wala kita or even bisan pa man ang gobyerno wala mo simpatiya sa nahitabuan ang katong na ay mga nawad ang pamilya missing ang tod karong magani ang katong namatyan ang katong mga nasamdan so doesn't mean wala magpasabot na wala mo simpatiya ang gobyerno wala mo simpatiya ang ubang mga tao nitabang sa ilang ginagmay na paagi nitabang nirespondi apan consistent yun ni mga ikala ang katong pipila ka mga personalidad nga gauna-una
o kato mga elemento. Wa gyud malangan, wa pa mauga ang lapok, wa pa mauga ang duwa na dito. O ana sige na panaway, sige na kulhog. Dito sa katawhan, in times of grief and kaguliyang. So, nakakita sila o higayon nga iduso ang ilang mga motibo, iduso ang ilang mga agenda, mga igala. Ini mga igala, gahisot ko ni ini mga igala. Arong yun, ma-plastar sa muna-huna ninyo na munay na itabo. Because ako, mga igala, purting dugaya na na-cover ko ni since day one. Now, taliwala sa pag-atiman sa gobyerno, ang kaning gitawag na ito mga elemento, personalidad, walay kwas, sige pangitag, asa ang kayo sa gobyerno, asa ang kakulangon, o hangtod karo nga rin mga gala, hangtod ni abot sa punto mga gala nga ni atong panahon na. Ang mga amot, mga donors, kwarta sa donors, ang calamity funds, ang mga relief goods mga gala, ang pag-distribute, ang pag-atiman sa gobyerno, ilang gihulugwayan nga gihurot o gawat mao nay tinuod nga ang paghulagway nila apan dili kana ang kamatuoran mga igala. Ang gobyerno taliwala sa kakaulangon ni atong panahon, taliwala sa emerhensya, taliwala ni anang pagpatikos nila nga dili man gani unta ato angay pa because everybody tanan-tanan katapan apan sila din paon nakakita sila din saktong panahon. Kanin, chaos bitaw sa English pas kaguliyan, intragyo na sila, kanang mga elemento, kanang pipila ka mga personalidad. So, hindi po di kalimot mga higala na both sides, doon ay kakulangon. For example, ang gobyerno, of course, dili niya maatotanan. Bisang nagpreparar ang gobyerno, tungkol sa kadako, sa kalamitan. Dili niya maato. That's why ang non-governmental organizations, mga international organizations, mga NGOs, mga individual, mga businessmen, mga industries na tabang. So, dito po, ako, di ko ganahan kayo discuss ng inyong mga igala, especially labaw na sa side sa mga biktima mga igala because ang angay yung ihatag nila, atiman, ang pag-atiman, ang pagkatar. Abanti po na ito, malikayan mga igala, aron yun masabta ninyo. Na doon na po sa panig sa mga biktima mga igala, doon ay naka-intra. O ka, doon ay titila, fuera de los buenos, doon ay titila. Nga nakakita po dito yun, nga musakay, isap. O na yung natin tabo. Hangtod na ron, in fact mga igala, hindi maganayon ako mag-discute na niini. Abandihay ni tumaw, nataho kahapon. Na at least mga igala sa presintos ka mga homepage ng ilista dito sa DSWD Department of Social Welfare CSWD, Secret Social Welfare presintos ka mga homepage na ihatagan o mga materialis at mga partially damaged this is size ka buok mga igala dili ma-account na wala ba gitagaan o mga construction material, taro rikiron itong ilang na partially damaged na bahay, hindi ka makita. Kunya, doon na pagkita ko, nagipamaligya ka itong mga construction materials. Gawas ni anak, mga igala. Naka-line up na na mudawa sa permanenteng pabalay alang sa mga sendong survivor. Ibaligya ang green card. Ibaligya. Ano yung taro? Naagay mga taong advantage sa kahayo sa kanagihimo pa sa gobyerno. Nahayayo, gitarong na, hatagan o kinabang, pero dili kalikayan doon ay mga tao nga ambot unsay dagan sa una-una. Nga tabangan na, unya, abusahan, pagkahuman, mubalik na po doon mga ayo, na po, tabang, dili kalikayan sa ang atong mga tipamina karon na makahibalog yun na isag-asa nga hutong doon na gay mga tao nga ingunana o dagan sa una-una kanunay lamang gusto nga maoy mudawat ba mudawat kunya dayon walay responsibilidad nga iya pong lugar ibalik lugar sa nagtabang kaniya ang atong kagamanan inuuna kasamang doon ako mga igala
ako as much as possible di ko birunta na yung tanggugon pero muramanggog isang pagkaliwala sa paningkamot sa gobyerno wala man kong ilimot gobyerno nga na sila kasulangon apan mo pag yung sinigat ay tabo ang sangat-sungat to tungkol kay na ay gatay tabong inunan sa kais panahon ang gobyerno mo'y mapasanginan ni ining pipila ka mga personalidad pipila ka mga elemento mga higala nga dakotan ang gobyerno ang tugkaroon now kini fair is fair mga higala kanang paglantaw ninyo nga kung sa pagyot impact balikan ka kayo o biskot ang kanyang pabalay o kanyang itagaan construction material why siguro wag ganyan yung appeal kanyang partially damaged why siguro nga wag full damage kanyang yung mga that's why di balikyan nga otherwise kung doon ang yung damage kan huwag magamit yung construction material para isutip sigurado ko nga doon na nai damage sa mga lino kay parte man na sa pag-monitor assessment monitor nila tanaw nila doon ay damage yun you know? And then after that ilang tanawon kung ay kategorya kung unsa ka partially damage ka lang ba o totally was out ka so pag partial damage sa gaan kayo materialis so sigurado na ang problema lang kay paghatag niya ng mga materialis kung amang ko dili magod po dili na magod kay wala magod tayo tao nga humaghatag sulod-sulod po niya. So, tungkol sa katagkan nila, dito na sila puwaon dito, pirmahan ang green card, okay. So, doon na naihatag ka nimo, kuhaan ka ng materials. Aron, itao dito. Apan diha ang problema kasamang lino. Pag human nagtanaw dito kung wala man itao, unya, dili na po ma-account asa ang mga materials. Okay. So, mauna dayon nga naibawan nga tuwa. Pamaligya usab. So, muna, hindi pa ganit si Vice Mayor na hindi usa nagpakuha niya na ngayon pag-ibitigar. Nag-segue ng nangulo kay Dili Mayo nga doon ay tabang agihatag doon niya pag-abusaran. Okay. So, iyang himo ang tanan nga para good matagaan na o pagtagad. In fact, I was there during the meeting. Appeal ko niya na sa meeting when the good Vice Mayor nag-hatag sa iyang mando nga himoon kung tanan ang mga detalye ang tanan ng mga ebidensya para matagaan o gustong justisya usab ang nahimo nga pagpangawala sa mga materialis. Okay. Kawas ni anak kasamang doon naapunta na sa Iran na ay mga nakataga na upalayapan wala dito mga mayo. Okay. Lain sa lain dapat na dino nagkabang naroon makaapong yung kabang napanggirisip pa itong balay I don't know kung ano yung motivo ano yung batuwa ko yun nga usama na sa requirement na tinanglan ko yan so kana may tabo niya na doon na nagihatag gihatag ganin mong panimay tungod ka nga qualified ikaw sa maong hinabang and then imong wala ni mo balay kay dito nagkabang ka kay ang purpose sa maong itagaan iyang ibaligyaw sabi ibaligyaw okay kana dili gina pwede kasamang lino no bawion og gina siya bawion na siya unya dayon ihatag kay ubay pa mga kaigsuunan abili mo na hitabo karon magod mao na nga himuon nga kwaon na siya ni ireserba ni atong gusto mo puyo dito kay tungod sa naghitayin niya nagtukod ang mga panimay dito sa ay ako ino no sa Santa Elena dito sa Dalipuga dito sa Loina, bo, asa man mga lugar itong mga sites na to, ang mga tao nag-usap-usap mga una-una. Dito ko sa opisina sa Kuan, dito ko opisina sa Philippine Red Cross, dito sa Tourism Office, kaya mamanay mga opisina hanga at Kuan sa mga nabiktim mga lugar. Nakita na ako nga, unsa man yung inyong Kuan, nga dagaman yung erasure na inyong papilis. Ingon sila, sir. Kay sa una, dito muntamihan ang lugar, particular nga lugar. Unya, nagsugod naman dito spikas, bali na po may spikas. So, nagbaling-baling po ng mga tao ng una-una. So, tungkol di ana, nga pagkita buhusay, makausana sa makadugay. Now, karoon, kung doon ay mga panimay, pananglitan, dito sa Bikilaan, nga atag na, gi-award, yan particular nga si Tampulano, unya, lugar dili sila po yung dito, kay nakadisidere siya nga, sa lain lang, or, katuin mo ginuna, nga naghuna na siya, ibalik ya. Oh.
kuha unto siya unya katong mga tawo nga ingon bikilaan na Red Cross Village na lang ko na ibuhatag ko kaniya. Okay, dili atong buot pasabot ni ini mga kana dili kini panan-anan nga mga beneficiaries ni ini pabalay pipila kini kabuhok pan ato ning naiskutan mga kana tubo kay ang gihulat buhay isa ni ining atong na isgutan nga ikatulong sektor kay mga elemento pipila ka mga personalidad na wala gani at ibanat ini ang awana in fact mga kana diha mangani itaho nila o sa kanila ni ini mga personalidad nga ang nahuman ra nga balay nga gitukod sa gobyerno mga non-governmental organization sukad pagkay tabo bagyo sindo sa isinto sa tabo apan ang kamatuoran mga higala halos mag 3,000 na gani karong March bulan sa Marso sunod bulan na ay madugang nga na po madugang nga so makita ninyo mga higala kana lang pagtaho sa dili insakto sa isinto kontra 2,000 kapin ako na kaya ng pagtuis sa mga informasyon. Now, how much more to that? Kada adlaw na nila nabuhaton. Yan eh. Ako, muwis ko dito ko ni ini kasamang doon kayo. Titila o naapay mga katawahan karun. Datuo na ang kwarta sa Calamity Fund, ang kwarta sa Dolor, gihurot o kawat. Mao lagi. Gihurot o kawat. Mao maganda ilakaw sa ilang sumya. Now, alang kanila mga ikala, isang pa unsaon pag hanay o istorya sa mga dingtong danta gikan sa treasury ra accountant etcetera gobyerno o a commission on audit tungod kay lahi naman na hinayak naman nila paghulagway na magpadayon sila o hulagway nga nahurot ka ng kawat gani doon ako ikanisgot yun dili na to wala magsiglang bigis kay kasamang doon ako ra nga doon ay usa ka grupo mga right after sa pagkakitabo sa Bagyong Sindong operations, relief operations kanan-tanan ang dibuhat sa gobyerno sa kamulo na ang mga international organizations nakakot na din mga liquid mga NGOs na local government units na silingan sa nagbensilingan katabang sa isang paglayo na silingan katabang ang kanina grupo kahugpong lamatod pa nila mag-coordinate sila mag-coordinate sa gobyerno aron check upon kung unsa ang pag-distribute sa mga relief goods, kung unsa ang paggasto sa kwarta. Okay. Pagkatapos nila pag-organize mga higala sa ilang coordinating grupo, nangayo sila budget ni Mayor Lawrence Cruz. Knowing itungod kaya nasayo sila daghang kwarta na niabot sa Dagbayan Silikan, donors, Calamity Fund, kung unsa pa rin ubang mga ayuda. Now, tungod kay ibalibaran na nga suko. Nga naman ibalibaran? Ibalibaran sila mga higala. Tungod kay natural. Gidali-dali nila kurma katong grupo nila. Wala sila registro sa Securities and Exchange Commission. Wala sila personality. In other words, as a group. Nga mohatag o mudawat o kwarta gikan sa gobyerno. Ang usaon, paghatag sa gobyerno o kwarta, nga dili mangani sila, walay personality, isip ko sa kagrupo, walay personality, walay track record as an NGO o unsa ba niya, nga naay gitabang sa gobyerno. Apan ang ilang katuyuan lagi, mga yung budget, o angkat sa mga relief goods, bugas, etc. para sila kunuhay ang motis ni Dios. Apan gibalibaran kini, ni Mayor Lorenzo. O tungod kay ni Balibad si Mayor Lorenzo for that reason nga dili pwede ang gobyerno buhatag sa usa ka grupo nga walay personality wala marehistro sa Securities and Exchange Commission na nga suko ipa-audit nila karon ang auditor sa gobyerno ipa-audit nila di natural ang Commission on Election I mean audit usa ka na ka-institusyon sa gobyerno na mao ka na yung audit sa Tibuok Pilipinas gobyerno auditon niining pipila lamang o gamiton ng grupo mangigal nga agrabyado kawa sila tagaes sa ilang gusto ay ko ako I can say that no o tungod niya na ipa-audit nila ang auditor sa gobyerno di natural
institusyon kada sa gobyerno, POA, Commission on Audit. Wala pa ba to? Ano? Ano? Ako auditor, auditor na ko ni. Wala mo sugot ang kuha. Oh, naisamot na isang pila mga ikala. Gipadayon nila o kulagway diha kaninyo nga gikawat o grot ng kwarta. Hangtod karon. Muna yung sa mo. Og labaw sa tanan ni Dan. Ang mga biktima sa pag-iisip. Katong naiskutan na itong pipila ka mga personalita, pipila ka mga elemento, kapadayon sila dito. Kapadayon o himog ispintinto dito. Natural. Ang katawan, labi na dito ang mga biktima sa panahon sa ilang kasubo, sa panahon sa ilang kaguliyan, sa panahon sa ilang stress, sa panahon sa nakitabok kanila mga igala. Dali sa sakyan. Ako, kini, walay kasama. Hindi, atin si kasama ang Lord. Nasakita sila si Gayon, mga igala. Gani niya yung Gayon. Nagipasundayag nila sa kahanginan sa laing planeta na radyo. Usa ka karpintero o usa ka mga hilot. Ngadiin, tangka mga biktima po ito sila. Ang katong tapulan nga karpintero o katong manghihilot na lista kato ng mga biktima nahatagan o ayuda. Ang tikas kamot gagawat dito sa gobyerno sa ayuda. Apan ang tikas kamot sige reklamo. Ipasundayag pa diha sa publiko nga wala sila katimala. Okay, arita sa tapulan nga karpintero. Nalista siya, nakadawat siya magbibigyo, apan pagdala dito sa site diha sa Santa Elena, na diin diha itukod ang mga GK. Tungod kay biktima siya, nakalista siya, mudawat siya sa usa ka pabalay, permanent nga balay. Apan ang konsepto na ilinggawad kalinga mga igala, kung tagaan ka o balay, libre sa gawad kalinga, obligasyon nimo nga volunteer aron mo tukod sa sunod nga balay nga ihatag sa laing tao. Apan pag-abot dito sa site mga igala, nakita man niya, nakita niya itong karpintirong takulan na doon naman ay gibayaran dito. Muna itong cash for work. Okay? So gusto siya mabalhin dito sa cash for work. Cash for to. So nawala ang espiritu sa GK tungkol kayo. Hindi man siya gusto mo volunteer dito. Na ang konsepto sa GK, mo volunteer ka, abutukod ka sa sunod pa rin. Dito siya cash. Now, dito siya sa cash. Okay, ditugutan. Tugutan nga, cash maga. Sige. Karoon kayo. Na-argue ko yung sa kayo ka lang nga, nakasaksi. Ngadili ho alas ang pala. Karpintiro ha. Ngadili ho alas ang pala. Unya, kato permanente ipasundayag ni ato ko sa personalidad mga higala, aron lang yung maulag ko eh, gobyerno nga way nada. O, ang katong mga higilo. Gadawat ang tikas kamot, ugayudas gobyerno. Hangtod karon sige katong tingog dito sa laing planeta. Gadawat ang tikas kamot. Apan sige gilibak, dire. Sige libot-libot niya sa mga relocation sites, dito sa mga evacuation camps, niya itong panahulan, dito sa mga tent cities. Sige libak, hangtod karon. Why office yung nga lain? Apan, una-una ang mga igala. Beneficiary ka to. Ang punto di rin mga igala, nagipadako nila o maayo ni inintitinat ang mga personalidad na walay nada ang gobyerno. Apan ang gobyerno wala magdala di rin sa mga karadyuhan o katong mga beneficiary na insakto pagatiman, matawag na lang na to na at least kontento mga higala sa libuhat sa gobyerno. Pwede yung dagahan nila. Ang gidala-dala ni atong usaka personalidad sa radyo mga higala, katura yung duha, ang tog karong pagani. That is exploitation, alang ka na ako mga higala. O gani, bisag unsaong pag-report sa trisurira na kini nga kwarta sa mga donors, intact ni, naaad nga, iya ang listahan, mga dokumento, supporting paper sa paggasto, gidawat ka na sa Commission on Audit, huwag naa ang sobra diha sa bangko, so ison lang diha po nila mga igala. Hangtod karon, now, nasakyan pa, diininga pamaligya karong mga green cards mga igala.
makasubo na impact manggal ako sa Diyos kasama niya. Sige, sige, pa na yan. Kasama ang lino. Kaya mo rag, kaya mo titin, nukulag yun ha. Kaya mo rag, grabe yun ang pabal. Grabe yun. Tungon mo sa paghimo sa mga dilimayang himo sa uban mga katawan, usahay dito din na ihapak kung sa atong mga gamanan na dili sa dumayo nga unta, adun na may gihimo. Para anyway, ipadayo ng imong diskusyon diha kasama ang lino. Now, unsa o man, mga gala, tungkol kay kanina ang mga personalidad, kanina ang mga elemento, bisag ihanay na, ipresentar na sa gobyerno kung unsa'y nakitabo sa kwarta, labi na katong ihalikar nila nga dono nga kwarta, nga dihorotong kwarta, dihorotong kawan, at ang kalamitipan. Apan lagi, tungkol kay tiyong man ang ilang mata, bungol man ang ilang dalunggan, dili man sila gusto, maminaw, dili sila gusto nga masayod sa katuturan. Dili nila gatagdon-tagdon ang mga gusulti sa atong mga opisyalis diyan, labaw na sa treasurer, sa accountant, tanan-tanan diyan ng department heads, mga ganagin sila matukot. Gusto nilang magpabilin na sa ilang huna-huna, apan nasayod sila. Apan gusto pa yun nila mabilin sa inyong huna-huna, na mo ka na yung nakitabo. Munang kamatuturan, mga ganagin. Now, kung gikawat man ang mga kwarta, gikan sa kalamitipan, sa mga donor na kwarta, kung gikawat man ang mga bugas, kung gikawat man ang mga ukay-ukay o kung sa pangmilata di mga gala, yung mga grupo, dapat unta, nga naman, kay mga abogado, mga uba na yan, dapat unta, nangita sila yung mga ebidensya, ipail na nilang kaso na ang mga katong ilang gituhuan na nangawat, katong ilang gituhuan na nangawat o bugas, katong ilang gituhuan na kawat na lang yung gituhuna-huna. Ipail na nilang kaso. Ganyan ang panggigal, siya pa'y usap. Di atong panahon sa tabuliyan, natural, kulang kayo mga tao. Si Mayor Loresos halos tibuok si Tihun pag-volunteer niya dito para makapukod niya itong gawad na niya ng mga balay. Ang mga tao niya si Tihun may tabang sa pag-responde na ako'y higalan siya na ultimo siya, biktima niya po, apang gibiyaan niya ang kahintang nila dito. Although walay mga nadisgrasya nila, at least mga gana magpasalamat na niya. Apang tungod kay nanawagan si Mayor Loresto na itong panahon, sanong siya, nakapuruntong lang na sinilas. Pero what arm po siya mga gamit dito ba lang? So, nitabang. Nang pagtabang nila mga dalaga, pwedeng daghana nila sa City Hall. Kaya natural. Kulidado sila din sa City Hall, of course. Apan kato extra work kato mga dalaga, beyond the call of duty sa ilang trabaho, 24/7 sila niya. Sa atiman niya ka, diha sa City Hall kung sa akong pagtabang. Medyo nireklamo sila. No, sundo. Ito na. Apang overtime, 24/7. No. Kamo, mga gano. Kung ingon-ana ang kalimtang nila, di ba mangayo mong kompensasyon? Na at least makataga man lang sa extra effort, extra beyond the call of duty na trabaho. So, ang lokal na kagamhanan, nakahukom, natagaan sila po. Ihatagan ganitong girespondihan nila, humor-smore sila, na biktima, isa po niya nilitabang pa yun, o niya di wala, di ay katungod, na mangayo. Ihatagan sila po, bayan, di atong overtime nila. Apan lagi, ang lingwahe, igamit dito sa paghatag na itong kwarta, compensation, mga gano, overtime. Wa may laing termino na magamit ang sanggo ni ang panglungsod na mauibu budget yan ang salaki na magawat sa Commission on Audit na termino. So, overtime ang gigamit. Apang ka na, mga ganang question pa yun. Ipadako pa yun nila na 14 daghan ang gaantos ang gatamo diha, kubra-kubra mo overtime na ay akong higala diha, mga ganang. Ngani, hatag o servisyo overtime ha o ka ng sobra sa oras niya o sa kagatos ka oras apan di hatagan siya mga gana dili o sa kagatos ka oras
napulo ka oras na overtime. O katong, ihusgutan isa pinin pipila ka mga personalidad mga gala na ang butcher, pila ka libo ang butcher. O sara ka pangalan dito sa butcher. Di natural mga gala sa era pangalan kay siya may department head o kasiya'y ulo niya na nga seksyon. Samtang ang mga tao niya dito sa bus, wala nagibutang dito sa butcher. Alang-alang maghuot ka ng alam niya sa butcher. Alang-alang maghimog, sigun ka kabuk butcher. Tagsa-tagsa. Sugi, itingog dito sa usaka pangalan. Apan wala ka na magpasabot. Nagikawat na ni ato section head o department head. Gibutang-butang lang katong pangalan dito. Kanino yung pagtuistoys niya ng mga igalain. Una, nag-iurang mahutod nila kanino. Napurting kawat niya si Jules. So, ibon ana ang ilang gabuhaton mga gala. Ganit, sigila lang na sila mga gala. Ganit kulang kita sa paghisgot ni inimporting daghanang mga nitabang. Puwerte yung daghanang mga individual, mga local government. Mga asosasyon, NGOs, puwerte daghana. Puwerte daghana. Wala. Local o national. International. International. Pas nila pagkadaghan niya na nagtabang. Usahay po nga magtuon mugod ang mga kuan ang usay pod ang mga tao sad nga medyo dili sad buhuyon sa pangagamhanan mag sabwag pod sa mga katawhan nga tanan nga mga desisyon tanan nga gihimo tanan nga mga proyekto ang naglingkod yod diha sa City Hall mao ang gahimo para ato lang i kuan ato lang ipanghimaka kay ubay-ubay ang mga nagkanilaing pundo local, national, o international nga mihimo og ayuda. Ayuda sa atong mga kaigsuunan. Now, mahatag lang po sa example kasamang nino, no? Diha sa, kuan, diha sa, para po, kini, ako niyatag nga, kuan, nga status, para mahibaw po ng mga katawan sa aktibidades diha sa Dalipuga. Kaya doon, sa adlaw, ako na pong isuro dito, nagsugod naman og himo sa flooring sa mga panimahay dito, ang mga trabahante nato, no? And then kana siya, it's a package kung kana nga deal nga programa sa National Housing Authority. Ang site development nahuman na sa INHA, unya sila pud ang mutukod sa mga panimay. Ang gobyerno ni ana igo lamang nagtabang sa negosisyon sa yuta, INHA ang nagbayad. Unya sa nagpahimutang sa mga aktibidades, nagtanaw, nag-coordinate. Pero ang naggasto, ang gatrabaho, ang National Housing Authority. So, tanaw nimo, usahay mga dunggar mo nato kasamang lino, nga ipaghimaraw, tadugay kayo ang trabaho sa atong gobyerno sa syudad, at dalipuga. Usapa ka, kuwan ba, na dili maong nga mga balita nga gihatag sa katawhan tungod kay national government ang nagtutok. So, national government ang naghimog mga programa ayuda sa katawhan na to. Although nag-coordinate usab, kaya appeal man na siya sa LIAC, sa local na asosasyon na to, naghimog na sa itong pinangga nga mayor para mag-coordinate ang dalang trabaho. Pero ila ang ila ng kuwan ba, ila ng parte sa trabaho, inabang tabang po. So, dagan ang gahimo nga mga hinabang nagkanalain, in fact mga reliyoso nga di wala sad kayo mapabalita, no? Daghan mga religious associations, religious groups nga naghimo og mga kinyukan nga sa kini atong mga kalihukan ng mga reliyoso mga pundok dili mo kayo na sila mabalita, no? Dili kayo nila murag priority ang madunggan ang ilang pangalan, pero we are working hard to help the city and the people who are victims or survivors of Typhoon Sindong. Naghimo sila, ubay-ubay siya. So, nahit ko nga ito nagsigutan karon, pero ako lang itong ipasabot na daghan ang nag-coordinar sa tundakbayan sa Iligan ng mga pundok. So, murag sayop siguro ng umingon ka nga, hinay kayo ang atong kuan, hinay kayo ang atong dakbayan sa Iligan. Tinuod dunay mga kakulangon apan dili pagaingnon nga nagpabaya sa iyang obligasyon ug sakit siya na paminahon sa uban nga mga ahensya national, local ug international nga naghatag ayuda. Kaya nga naman
sila man sa nag-uban, kaabay, kauban sa atong mga kagamhanan ato sa lokal, sa dakbayan sa Iligan. Tinuuna kasamang Lods, ang ubang mga non-government organizations, mga religious organizations, halos din naman ganit ma-diskutan ng tabang. Apan din ni sa listahan na nakuha na ko dito sa Mr. Ray Roque, na unang-una, naadina ang Diocesan of Iligan. Gawas ni Ana, naa ang... Paspas po nilang trabaho po. Oo, Dios Caritas. Naadina, of course, ang Catholic Relief Services, CRS. CRS, na naghatag sa mga temporaryo na kasamang ino ng mga palimahay bago sila mutransfer sa permanent na palimahay. Naa pa, kanyang mga grupo sa lain mga religious groups, mga ikala, kanyang Nehemiah Ministry. Admit lang mga siyong tagapalay. So, practically mga ikala, puting daghana yun mga organisasyon nga katapang. O niya, titila lamang kini, ito mga kognitive ni kasamang, titila lamang kini ka-personalidad o mga iminito mga ikala. Gano'y italiwala niya itong kagulia, mag-rally pa yun. Abandili na katkala mga ikala, dito sa Cagayan de Oro City, nga 55 sa Bagayong Sindong, kulata po nila dito, si Mayor Dungkoy, mano. Sa tingali ka rin mga ikala, manginaot lang yun. Wala pa gani ka na kasama gino, no? Sa giwi-himo ni Congressman Bob na unang yun may lusob dito, naghanap ngayon sa hinabang. So, usay, wala po na magbalita po kayo nga grabe yun yung himo, no? Ato na ibalita na si Congressman Bob, uban sa iyang mga staff ni Dion, nahibaw po yun ang mga katawan na ito nga grabe yun yung trabaho si Congressman Bob. Ato na pong istorya. Kaya usay ningon nga wala gi mo, wala kitabang namo. Diha biya si Congressman Bart. Ana biya si Vice Mayor Hindi. Ana biya uban. Pero doon na po uban nga siguro dili gud nila pagadawaton nga doon na gi tabang sa correct. Mayor Cruz na gi mo dagang kayo. Pero usay ingon nga wala gi mo. Usay di na to basketan. Kino na. Gani ako gani na sayran kaning uban din. Wala pa yung mabalgin, no, for example, ka nang sa IBJT nila. So, kapaday yung pamanggani o ayuda niya, no, in terms of ka nang pagka-all food items. Tinood. Tinood na. In fact, si Councilor Freddy Siao, kanunay po, gatapang. Anto karoon, ha? Anto karoon. Kanunay gatapang. O sa katuoy na kapin. O, kanya, kadili mo yung mga balita. Sama magtuong mga tao nga wala game mo. Pero, alam mga tuong, ana ang tapang karoon. So, gawas niya na, kasamang doon. Kung mahinumduman nyo ang World Food Program sa United Nations, pag itabo sa dakbayan din yan, hindi nga trabaho. Abang karong mga panahon ng mga gala, tuwa sila dito na po sa Compostela Valley, sa Davao del Sur. Tungkol kay tuwa po dito ang nanginahanglan sa ayuda. So, buti pa sa buwan, na karong isupply niya ng mga food items, kaya na na sa lokal nga tigamanan. So, kung ako na ang mga gala, asa man na i-charge ito sa lokal na tagamanan, hindi natural, hindi kasi kalamig sa pan. Gano'n ka nung naiskutan ni mong sa Red Cross karong Adlawa, nangita mga ganit pulido pa, kanang kanikarong, i-shirt ninyo. So, I think, gibayaran na sa... Gibayaran na siya. Okay. Ang gibayad yun eh, maupod ang ibalik po niya sa nakinanglan, ilibin ang nabiktima sa itong mga katalagman. O, tinuwala mga gala, hangtod karong, antod karong di atiman ang gobyerno. Antod karong di atiman ka ng mga biktima niya. Gani, matos pa ni Ray Roque mga ikala ang kanang diha sa Parangay Santa Elena, Bayanihan Village. Ipaspaskan ka na aron yun na ay mabalhinan. O natural, ipaulahi ang kanang ubang aspito sa pag-cluster ni anang relocation site. Sad-sad ang kanang drainage. Ang concreting sa katalanan. Oo, naulahi na. Uh-huh. Ang kurinti, naulahi. Tungkol kay ang tinuha sa gobyerno nga ma-shelter ang mga biktima. Ma-shelter, ibig sabihin mo, kasabot, na ay ato, na ay kahitaan. Ang tubig, although, ikinahanggan din pa na manigala, kaplastaron pa na ito. Apan katong panahon na sa emergency, supply of tubig ang Iligan. No, in fact, ang local government unit ang sudat sa Iligan nag-apang
o mga pribadong tangker aron makahapon og tubig dili lamang diha sa Santa Elena aban sa ubang dapit. Naay mga international organization nga gadala og katong ilang sugalan sa tubig katulad sa mga moral kita ang water bill. Ah, kuan katulad naon nimo? Bladder. Kita ba bladder? Sa Philippine Red Cross. Tabang. Oh, katong panahon na makita niyo na itong mga tanker, katong nga lorry, diha sa ICWS. Binisag asa nga... Salye. Binisag asa nga... Kanag itong skin and skin na ito. Cornet. Kaya ay tubig ito. Kaya tawag na kalimut ko. Bladder. Dili ka lang. Karang niyang... Marag mga posit lugar nga... Oo, oh, dili. Connect lang. Connect dito. Nga mong karga sa tanke. Example, kanang plaza ba? Sa Luyo ni anak ng stage na ay water hydrant. Oh, water hydrant. Sigig tubil diha. Kung tintahong yung mga dyan, ang katong mga tangki na di-hire, privado, di-bayran ko. Kaya matingal na parang kung asa na ang kwarta sa kalamitipan, comforting na diha ang di-bayran niya. So, in fact, ang atong auditor o ang atong city treasurer nag-sumitir o itemize na expenses ang gasto mga gana. Niya ito nga kwarta sa kalamitipan o gani ang gatong kwarta sa donor. Apan lagi, ang kanang pipila ka mga personalidad, dili mo tungo. Dili mo tungo niya. So, ato lang ipabili niya na mga gana. Apan ang importante, punta, masabta na niya sa publiko, masabta na niya sa kadaghanan, na mauka na niya tabo. Kung doon na may kawat, natural pailan yung nagkasok. Kung doon na may mga paluso di ati sinun, di natural pailan nagkasok. Apan kaliwala ni inyong kagulihan mga ganas, ako makaingong ko na gawas sa kalamidad sa bagyong sindong. Ang kanin paghulagway sa dakayan sa iligan, paghulagway diha sa mga haligid sa atong gobyerno mga gana, mao'y pinakadako na kalamidad na naitabo na ito. Ang pagdaot sa hulagway sa nagpiyantinigan. Mo'y pinakadako, win kalamidad ni tambal na kalamidad, ang aktual yun na kalamidad sa bagyong sindong kung ang kanin hulagway diha sa tibuok kalibutan pinaagi sa internet mga gana na walay nada ang iligan na mao'y pinakadako sa kani itong ang kukod niya din yung mga gala. Gaadun ay usa kanila, doktor ka na siya mga gala, na nagbukas o PayPal account din niya sa internet. Ang may katuyuan yung PayPal account. Isa kinika-account na dolyar mga gala. Nadiin ang kanilang particular na doktor, sige patake niya sa gobyerno. Nagsolicit sa laing nasod. Nagsolicit o kwarta tungod kay ang iyang gisulti dito sa iyang PayPal account na nasuporta siya sa iligan. Kung kinsay naka-hint na kung kinsa ka ng doktora mga gala, nasayon mang yun po, nagatingog isang ka na sa radyo, sigig daot sa gobyerno, kung dito sa iyang internet sa PayPal account niya, nangayon siya ang kwarta dito para puno isuporta sa iligan. Kung sa may pangalan sa PayPal account, ang PayPal account niya mga gala walay pangalan sa grupo. Apan iya personal, pagkasayod niya na nahisgutan ko niya sa kahanginan, i-block niya ang maong account niya. O niya na, i-block niya. Dinhi lang, aron dili na ito makita din niya siligan. Apan dito sa gawasan ako, ito ang permanente pa ang gana. Imagina kung unta na'y kalaki niya dito. O sana siya sa kanunay yun nga mo batiko sa gobyerno mo sa way kung nga ikawat ang kwarta. Apan taliwala, wa pa mauga ang baha. So ana, nag-rally-rally na dito. Tumao ka na siya mga gana. Manginaon kita mga gana nga masabtan yun ninyong kanan. Tungod kay ang kanang isabwag nila nahitabo sa kwarta, nahitabo sa mga relief goods mga gala, na ginurot ang kawat. Mugyo na'y gusto nila ng hulagway kanila. Well, kung inunta kasamang goods niya,
sa panig siguro sa gobyerno po sa Bidala, potensyal sa ito, ano nga tayo mga naapoy ng paluto? Posible. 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 Sa palagiin nga doon ay magpalusot ganit ka ng mga tigaan sa mga Pilipisyo, so posible nga naapoy na ito. Sige na nato ilimot po mga higala na naapoy na ito. Sige. Sige na. Kapan laging sa kinatibukan? Okay. May skotan tanong kasama nga. Anyway, mo break sa taato ni padayong karong taw-taw. Mo break lang sa dagat. Sipon virus sa hangin. Sipon virus sa baso. Sa kamay ni Junior. Sa pisngi ni Mrs. Lahat ng nakakahawang virus na yan galing sa iisang hatching mo. Kaya mag-Neozep, 2 times faster magmagaling kaysa tumig at pahinga. Neozep, iwas hawa, iwas ang pamilya sa malalang sakit tulad ng pneumonia at bronchitis. Han, wala nang hawa, pakis naman. Sige ba? Neozep, paspasgin hawa, iwas hawa. Phenylephrine, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Ang inibig ko sa'yo, na di magpabago at kahit na anong bagyo, kasama ko kayo. Villarney, naghahatag programa para sa pagbuhat, ug fertilizer, parol, water lily basket, blanket, ug coconut. Tungod hanep ang kinabuhi kung naay kabuhian. Simpleng tao. Boss, late ko. Uot. Ang dan? Ilong na ako, ug-at pa. Sa traffic? Sa ulo na ako, mura ko gihilantan. Di ka na simple. Grabing sipon ka na. Pag Driver's Action Decolgen, huwag tang bugat sa ulo, hilanat, ug baradong ilong. Nag-decolgen ako! Pwede na kumuti, boss! Grabing sipon, Decolgen. Paracetamol, phenylephrine, chlorpheniramine, maleate is the generic name of Decolgen. If symptoms persist, consult your doctor. Padayong kalampuan, kakaroon na sinati sa tananatong kamaranggayan. Bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman, kanunay lagi tamtan ang pangandoy na kalampuan. Marty Marlo, silang kasaligan na mangulo. Iligan palayo ng asenso. Silang mga panggulo sa katauhan, tinuod mo servisyo. Mas mayo mas! Anang labaling katuligan, pangalagad nila atong nasulayan. Mas mayo mas! Sa maayong binuhatan, daghan ang natabangan. Tungod nila nagpadayon, kalinaw kalampuan sa Iligan. Marzo, sila ang kasaligan na mangulo. Marti Marzo, iligan palayo ng asenso. Maglinaw, Apragan, Sansos, Magaro, Mas Mayo Mas, Panghay, Ariola, Yang, Pupiniano, Mas Mayo Mas, Musiko, Obial, Xiao, Sweet, Asmayo Mas! Asmayo, Asmayo, Asmayo Mas! Ang takna sa RMM PXIC, alas 8:08 sa buntag. Balik na sa atong tulumanon, mga higala. PBM, mas maayo po. Ubanin ninyong kasama, alagad, Lino del Cruz. Ang atong kasama ay sa Dirk na si Dirk na lang. Sa nilabay nga, kung sa kaoras ng ganda, nag-discuss na kita. Sa bahing ka po ng mga issue na permanente
lagi hatod sa kaninyo kabahin sa pagyong sundo. Gani, karong-karong lang yung mga gala. Na ilang tapo na to nga niya sa jeeping o kasabay ang ihang village Santa Elena, usa sa mga relocation sites. Nga nag-ingon nga bibiyaan ang gobyerno na din bibiyaan sa kontraktor ka ng pagtukod na sa babalay sa gawad kanina. Kinood ang mga gala, doon ay kalangan. Apan wala magpasabot ng bibiyaan. Kanimang kong usaha ito ay lain. Bisod mong gano'n may ngontag i-general na itong bibiyaan. Kaya muraga, pahala na mo diha, makinonsa mo diha, mga matay mo diha, wag mo milabot. Tataw kayo. Murag dili maong, dili maong statement ang angay pagabuhihan na kasama niyo. Tataw kayo nga dito is yan ang usa ka announcer. Nadungan-dungan ro na to. No, kung sa diyo kita mo diha mga gala. Sa nasayra na to, diha sa gawad kalinga, bisag humanang balay, tungod kay ang konsepto sa gawad kalina na diin ang mga beneficiaryo niya mga recipients sa pabalay ipag-seminar. Hindi man nila utali nga seminar mga gala. Ang katuyuan sa ilang seminar na mo lang ang to nagpila kahit hindi man upat katuhig ni sama sa kurs o kasi ang katuhig sama sa kurso sa abogado. Pero kanay mo kung ang pagtudyo aron ang komunidad diha sa relocation site. At least maayo ang relasyon sa mga tao diha. Diba? Pero kay kasamong Lino, ang statement mong gawin nga, gibiyaan sa gobyerno. At itong ipasabot. Oh, okay. Nga, ang nagpasiugda diha, kung mao mong gani ang diskutan ang kanang sa Santa Elena, okay. Bayanihan. Isa kayo na po. Isa kayo na po ang istorya. Ang nagdumala niya na ang gawad kalinga. Ang kwarta. Gikan sa funding donasyon, gikan sa San Miguel Corporation. Okay. Dito, hagbong sa gawad kalinga. Okay. Nga mao'y gahimo sa design sa balay, gahimo sa mga pamaagi, kung saan paghimo sa balay, nag-alokar sa mga trabahante sa matag unit lugar nga pagdemoon. Including nga na imong gisgutan kasamang ino, kanang pag-aimo nga na social preparation lugar bago mo pasok. Kana siya, programa sa gawad kalinga. Now, kung sa may parte sa gobyerno, ang at parte sa gobyerno diha, mao ang kanang atong mga kuan, sa regional government, ang atong dalan diha. Nga, gitrabaho naman ron. Gitrabaho naman gani sa pinaagi sa pagduso ni Congressman Barb nga mapadali ang pagpatrabaho sa dalan paso diha sa mga village. So, gitrabaho naman karon sa DPWH. Now, ang upan nga koordinasyon gihimo sa atong buhatan diha sa atong kagamhanan sa lokal nga kagamhanan. Pero ang statement, general statement na gaingon nga gibiyaan ang kontraktor, dili kontraktor sa city government. No? Dili kontraktor sa city government. Dili si Mayor Cruz ang nanguha sa mga kontraktor. Kaya nga naman, ang management niya, management sa gawad kalinga, na doon na sila kaugalingo nila ng mga opisyalis na mo'y nagdumala niya na. Now, butang talang na doon ay mga katulangon. No? Okay, doon naman siya mapublima o sayo. Dugay ma in fact na istorya na ko ang mga opisyalis kagawad din nung opisyalis sa gawad kalinga kay mga kaubawa po na ako din sa una po na unsa mga problema nila usahay lapo kayo dili makasulod ilang sakinan maong mga dilatara ilang trabaho usahay po ang mga trabahante sa gamigwa sa kontaktor ang usahay ka na bitong once makasindo na dili na mabalik nga na yung mga ingana ba na yung mga personal ng mga kinaiya na usahay maka-contribute sa pagkadilatar sa maong trabaho. Pero di natin ingnon nga gibiyaan sa gobyerno or gibiyaan sa gawad kalinga. Kaya ana ataw na nga itong mga gala diha, no? Ana si Jack Hero na diha nga nagtutok. Ana na si Judy Bintoy, akong amigo, mga kauba na ako diha sa akong mga gala nga nagtutok down nga namuti na ang mga buho. Namuti na para lang yun makaayuda sa mga na biktima lugar, mga survivors. Ingat,
Ano na iningon nga gibiyaan ang gobyerno? Isang on man niya na pag himo niya na nga lugar, tanan sila ang mga tao dito, wala lang gibihimo. Lugar ang DPWH nga trabaho dito ng mga pagsimindo sa mga dalan pasulod, dili nimo atagan og kredito. Lugar ang mga ang atong sagdiang panglungsod nga naghatag og solusyon na for a temporary connection sa suga diha sa Bayanihan Village, dili nimo tagaan og kredito. Lugar ang mga trabahante nato sa City Engineer's Office nga nagtan-aw nga mapahapsay ang dagan kay while nang administrasyon diha sa Gawad Kalinga na diha ang katong sa laing patong organization naghimo pud og ang habitat well naa diha ana ang koordinasyon sa atong City Engineer's Office og kanang labi na kanang pundok sa project management unit sa mga housing pinangluhan ni Engineer Lolo Herrera. Ana nagtutok diha, nagkoordinar, di lang makita, dili makita ni mo, kaya dili magod ni mga tao na gusto mo pagkihatag, mauli anong gihimo. Kaya sila ilan ang trabaho gihatag sa atong pinanggang mayor, Mayor Lawrence Cruz, na tutukan nila, so ana nagtrabaho sila. So, murag sakit paminawa, mingon kang agibiyaan sa gobyerno, kaya kung gihimo, ay makahimo pagbuday ang Gawad Kalinga pagpadayon diha sa trabaho kung wala po ang ayuda sa atong lokal nga pagagamanan. Now, posible ako kay naamabog yung mga kailago diha ng mga trabante. Namiya jut, namiya ang uban. Tinood na. Tinood. So, dili gobyerno ang ibiya. Okay. Trabante ang ibiya kay may transfer na po sa uban ng mga project. Now, kana problema sa management na to sa Gawad Kalinga o nasayad kita nga doon na po siya nagihimo na solusyon sa maong problema. Okay, ako na lang yun yung basahon ang kinatibok ani ining dikaho sa ato mga igana. Actually, gatingon po ninyo sa kaabugado karong-karong. Utol na siya alas ng sunitya. Anyway, ang gisulti niya dito mga igana nga ang mga beneficiaries na lang daw sa Gawad Kalinga Village ang nagtiwas sa trabaho sa mga wala mahuman nga balay kay gipangbiyaan sa kontraktor. Okay. Now, katong imong naiskutan kasamang doon, I think, masap ka na kato sa kapaminaw. Apan manghiga na, ato ni anayon pag-istorya. Ang relocation site diha sa Barangay Santa Elena, itawag ko Bayanihan Village. Okay. Kung sa maning Bayanihan Village, ang Bayanihan Village, kita sa kultura na ito, mga Pilipino, mga gala, ang Bayanihan, ang pagkinabangay. Ganun na yung mga makita ninyo ng painting, simbolo, na ang usag ang balay, payag, ipasan sa gaghang tao. Kaya lang ipalhin, wasa. Pwede pa sa mga mga itabangan, ang usag ang buluhaton, aron, ma, imo, natin sa Bayanihan, pulong kirkinig sa lang. Huwag ako katungo ko nga, precisely, nga nung gitawag ka ng Bayanihan Dili, tungkol kay Kinabangay ang tawag, yung kinahanglan niya. Gani, ang pagtukod, wala pa tong kwarta sa San Miguel Corporation na Kinabangay. Dili lamang ang taga-iligan, apan ang taga-ilain nga. Ibit ang Dabao. O, Dabao. Ibit na. Upos nila. Sila balik. Ibig Lanao del Norte. Kalidwapuro. Nagpatalag mga tayo. Okay. Bayanihan. That is Bayanihan. Now, neto may labay yung duha kasimana mga igala. Doon ako yung nangyabi. Sila ka mga napalihin niya na kadawat. Balay niya sa Santa Elena Bayanihan. Na inuod ni sila na ay kalidwap dito. Pananglitan. Ang tubig mo banaw. Okay. Sige matukulan katong panahon. In the story to Bayanihan, ang mismo mga lumulupyo dito, o naging mong kanal-kanal, samtang kapaabot sa DPWX. Na lugar, butang ka, di lumulihok. Di na lang yung mulihok. Ang pagpangilintiyo ka ron. Di na lang yung mulihok. Di na lang yung mulihok. Kaya magpaabot sa gobyerno. Magpaabot sa gobyerno. So wala na yung spirito niya sa Bayanihan. No, kung mo ingon na wala
siya sa contractor, ibiyaan, then tulubagon ka na. Sa gawad kalinga, kay sila'y gagunit sa kwarta, sila'y nagkuha sa contractor. Busa bitaw, ni ato milabay ng duha kasibana, mismo ang ubang lumulukyo niya. Nakatong gahunaw na ba? Gahunaw na nga, bis. Di-a naman din eh. Ato ni, di-a naman kita ng buyo. Di, as much as possible, mulihok ta. Tabang nga ta. Mutabang ta. Tabang, oo. Di, binit man na, ang spirito sa bayanihan mga ikala is to, ano pa ba, tinabangay. Put ba ipasabot, binit man lagi. Ang problema ko niya, isasin mo ko ng ato mga politiko, isasin ang ato mga libiri. Hindi ko sila gustong masilok-silok ka naman ng muyo niya. To a point na sinisira. Matawag na to nga. Mudawat na lang yung blinjo. Ako, I can say that mga gala, di man ko politiko, di man ko. No? Pero we have, tanaw na to ang kamatuuran, ang realidad. Hindi ko pwede, sama ni atong karpintirong tapulan, na mudawat yan pala, hindi siya gusto mo trabaho nito spikas, na iha. Sa laing beneficiaryo. We have to be frank. Frank at ang manggana. Because kapinta po, kana, niya sakyan po, nihini ang bugado. Gani manggana. Ang katong na hinabi na po, ni trabaho, I mean, ni balgi na siya niya, naana siya balay. Kumukay na apay lai mga panginahang nanon dito. Di ninihok siya. Nagimo siya, iyang kaugaling ng kanal-kanal dito, o hindi mo sipat ang tubig, hindi mo soo siya balay. So, ino na nang gagbuhat mo. Hili, kinahanglan ang tanan, ihungit, gobyerno. O, kinahanglan ka muli ho. Hindi ba ingon nga tungkol kay kitabangan ka, tanan lang, hasta ang imong gusto, pangayoon, ihatay din sa imo. Nga, iya nagsige pagdibilop ang maong lugar, kinahanglan pagkang mutabang, sagya na lang sa imong tungot, no? Yeah. Sa imong tungot kay, huwag gumaglapok, iyong ka nagsigag, likramo dito, ang atong kagamanan na maglipog sad kay dunay mo o dunay matlima programa po ilang gablingo, no? Okay. Ilang ang gihimo, ilang schedule nga gihimo. So, lugar, kung maulahi pa ang schedule diha sa imong lugar, sa imong tungod, mingon ka magpaabot lang o taman maabot sa diri nga, kabaha na kaniya. So, mangitang paagi, samtang wala pa to, dunay kay remedyo nga himoon. Ang muna gihimo sa kong hihinahan ba? Nga kinahanglan ka o mukartiyo. Magkartiyo ka, unsay mahimo, samtang wala pa nang maabot, ang imong gipaabot, magkartiyo ka, mahimo ka, imong paagi, para po maggaan-gaan ang imong pagkinabuhi sa isalig ni Mustanan. Kaya mo sa or na to, ang ayong isulti nga, hindi kinarang lang na ipungit mong tanan. Gano, mga igala, lahi ni nga pilisutan, pananglitan, kabos kayo, maumahor din kita. Gusto magbalay. Ngayon, tapos gusto niya magbalay. Nang sumunta din siya ay, huwag may mukhatag niya kwarta. Huwag may risko, huwag may kani mga, unta niya mga CRS, huwag may mga NS, yung mukhatag niya yung talagang ito. Huwag man siya mag-istima sa pag-iung hindi. Huwag siya sinoyanan ng takot. So, naghinay-hinay siya sa mga. Naghinay-hinay siya sa mga taan. Napananglitan. Muna-muna ng kwarta. Di na to rin ang unahon niya ngayon sa loob ba karoon. Sunod bulan ang postik. Sunod bulan ang usapay di kinahanglan niya. Pero wala man siya di pasangin lang. Nga nung ulas ka pala. Hindi na nang kamot. Gani ka ng mga ingon anak mga igala. Wala mabiktima sa bagyong sinto. Gusto makabalay. Makaingon. Sus, kaha pa man yun. Tuhan itu kan. Ang krito nga ba na? Pinintalan nga ba na? Di ko tayan o glimlay sa politik. Di mo ang paukasada ng krito. Buhatan pa o mga pigrong. Mag-landscaping pa. Kayahan kay anak nila. Amin na, adya mga talaga. At prangkahan ilang isuri. Amin, dili ba na? Ang kanang tanan karon niya sa bayanihan dili, Santa Elena. Dili tanan. Fuera de los Buenos niya. Naalang dito sila ka mo na dili ka na gusto mo ba rin dito? Dili pa dawat ko na yung balay dito. Dili dawaton. Sila ka na dili mo dawaton. At noong ba niya ka? Sila ka di kanda na gapuyo sa barong-barong. Apad mo ako mabiktima at pag-iwag dito. Makaigaw na kayo. Ay, kaya na nila. Kinoon?
This is the reality, mga gala. Gani, karong-karong nga oras. Sa tabugan nga tingaw dito sa planeta, isakya na isang pilip. Gihulagway na isang gobyerno. Wala nga dito mo. Dili masar pwede kasamang lino nga sa lugar kung imong na kayo nakakita nga kapulangon diya sa mga relocation sites. Nga maingon nga, inalan duha ka bulan, kumplito na nan. Nanang palay, ananang daan, ananang kurente, ananang tanan, ang livelihood, ang merkado. Dili ba ka makiuha na kay sagi, kaingon na nato, lalain nga mga organisasyon, lalain nga mga asosasyon, lalain nga mga ahinsya ang nagtutok na ni. Huwag doon na sila programa, panalitan, diha sa drainage. Kita mingon ta sa'yo, nga nung wala ba nagkitrabaho ron? Kaya naman, wadili ba tayo mga engineer ko? Mingon na ito, karoon na. Pero sila sa TPWH, kabaho sila, nga nung ingon-ana, nga nung dili, nga nung wala akong tugtrabaho, katundapita, nga nung maulahin na din eh. It is within their program, no? Ile program. Kaya naman, kabaho man sila. Now, doon na pagkadilatar, na atlerasun nga nung madilatar. In fact, naaga ni directive sa National Government Secretary sa DPWH nga ipadali ang paghuman sa mga drainage o mga kadalanan diha sa relocation sites nga dili na ipaabot sa rainy season nga muna yung directive. So una ipaspas na po nila ang programa. And yet doon na yung mga trabaho diha nga badilitar. Dili nyo pwede yung noon nga nagyatar, gibiyaan, mao kini, mao ka na kay as if muratag kabalo ana, muratag kita tanan nga kabalo nga pagyod nga mao yun na nga yumdan. Pero kung kanan kasi nilikramo, atuon niya ang panalitan, atuon niya ang JK. Makikisturya ka dito. Na? Wala na'y partisan nga paglantaw. Muad to dito, masabda niya unsay problema. Kung nga nung naingunan na. Kung muad to sa DPWH, pumunta na siya. Nga nung maning, yung nga maning trabaho, nga nung tinibili man, unsa man. Kung wala kay partisan nga kanang sentimento nga partisan kontra sa liberal siguro masabtan nimo. Pero kung doon na kay partisan nga sentimento, bisa pagpasabtong ka, di gyud ka kasabot until such time na mahuman ang eleksyon sa Mayo niya. Kadunay nga negatibo ang iyong panglantaw, subo po na angat at angkot sa atong mga katawahan, ito mga kaigsuunan nga this is all politics. Kinoon doon na yung mga kakulangon, pero ana nga itong panggamanan nagtrabaho, ana itong mga opisyalis sa Liberal Party kay kanuna sa ganang mga kadaghanan sa itong nang lingkod garon sa Liberal Party man, ana ang ginabang dili perfecto doon yung kakulangon, pero it doesn't mean nga kinoon nga ibiyaan sila nakipila nga wala masatisfied ang akong tanaw yun, partisan politics ang mao ang hinungdan ini. And yet daghan ang mga tagabangan, sila unya ang maka hatag ini o katinawan na kasama nito. Okay, ako uyo ko diya kanimo kasamang doon nga kitik sa pag diskot ini mga gala. Doon ay medyo honor sa politika. Apan lagi, gani sa milabay nga Domingo, kasamang Diyos, kita manggapoy na Diyos. Nag-ingong ka nga, naputangan na karoon ito, naputayan at mainline ito sa politika. Huwag niya itong gayon na, nawasan na ito ni mo, huwag pa ba'y nireklamo ni mo, na hasta ang deal nila, papayaran. Super, wala pa. Ako, I think this is the time, mga igala nga. Ang gobyerno po, should be, kasamang doon, ang gobyerno po, local government unit. Nga, mo presentar yung black and white yung kapita. Enough is enough. Kaya naman, baka man mo abot nila. Ang panahon, kaya kita tagaan ang mga stove dito. Tala, kaka nang magutuan na naman. Mo ingon niya silang Mayor Lorenzo o kanimo ba nga, kuniter dos ka langin. Unsa ka man naman eh. Ikang mga kaedirin sa amo. Parang hindi ka kahatag na mong electric pan, aircon ba ka? Kung maglagol ka, aircon lang. O ka mo, ego na. Amo korente dako, dito.
Palihog ra ba yung rirod? Eleksyon ra ba rod? Ha? Huh? Eh, ang gobyerno should face this at bangon kini na way ko kahadlok sa politika. Because dili o dili ni mahuman mga ikala. Dili ni mahuman? Ah, dili sa pa... sa mga... Ano, ang padayon ng... No, ang gitrabaho sa gobyerno, padayon na. Padayon, no? Ang gidiman dia, ang gipangayo niya. Dili mahuman. Dili mahuman. Kung ingon ani man, oo, oh, magsigi lang. Magsigi lang. Balik-balik ko. Kani mga ikala, dili man yung pa... Pura de los buenos, ha? Pipila lang ni Kabo, na bisakyan po. Bisakyan po. May rawa man, may siktiktang siya, may sus, purbidang gobyerno. Huwagin mo takay tubig, purbidang gobyerno. Huwagin mo ating mana. Ano yung mga igala? Sa katong naisgutan lang natin, na ay po ito sa igala. Na nabiktima din eh. Wala siya manang. Renter siya mga igala, kaabang lang. Kunya, sa wala pa makita mo ang bagyo sa inyo. Kaaway sila siya. Yes, balay siya mo, kaabang na din. Ipatawag sa barangay. Ipatawag kay wak kabayan, kay papawaon. Karon. Naitabo ang bagyo sa inyo. Na-wash out na tong balay niya yung kabangan. Nakitong, ang upos, ang landon, nawadaan siya pala. So, na-classify siya, ni Duol siya, ni Kugi siya Duol, sa DSWD, nagpalista ng renter siya. Katungan yung panahon na dito siya sa 10th city, mga gano'n. Nasa'y pamilya. Di. Di ay higay yun. Natungos kadagsang ayuda siya sa mga religious, mga gano'n. Natambak dito sa 10th niya. Natambak. Mga sabon, bugas, na sandig, diba? Sabi na, pinura. Iyan ka ng saysay. Kani, manawag ba siya mga amigo niya? Nabay, dagang itong sabon, dinibay. Basi gusto mo yung sabon. Iya pag panawag, ha? Iya panawag ba niya? Ang bata niya, nagagatas. Libre yung gatas. Dayap niya. Kung sabad niya. Tagaan sila mga gift certificate. Iya kung malinog na makapalit po siya. Ano? Ano nun? Grilyo. Nausan lang na. Sa ehemplo mga ikala, unsa yung natabo? Naaron siya diha sa temporary bunkhouse. O gani, lakip siya ni ining ma-schedule tarong Marso. Nang tagaan sa palay. Permanente. Schedule siya, permanent. Kung pintahon mga ikala, muingon sa biktima siya. Apan, alang kanya murag blessing in disguise ang natabo. Wa man kay kabayan sa abang. Ipabarangay na siya. Ipapawaon. Nahitabo ang bagyo sindo. Problemado siya ang ipalit data. Wa pa magsindol. Problemado siya ang ibayad sa iyang kwarto ang iabangan. Problemado siya ang ipalit o diaper sa iyang bata. Nahatagan ni panahon sa bagyo sindo. O garon to siya nakalain up na tarusunod bulan na makakuha o permanente nga balay. Renter ka to. Wala ni Masayris katawahan na mas taghang inuranin na tabo. Daghan tabo na. Daghan mga kambiya. Daghan biyahang na tagaan o ayuda. Apan lagi din mag interview sa... Pwira. Pwira kwala, no? Pwira amigo marito na to. Sa unag at gudlay nito, pahis-pahis ito pangita o yung palit bugas ka ta. Kanina, pwira sa way dyan, kung din po sa unag. Why ini sini? Akaro abunda kayo po sinaghan ng pulo sa ukay-ukay, patos, isa kita, cartoonist. Siguro ato sunod yung mohon na ato patuan dito sa mga sites. Unya ato interview, ato lang itip, unya ato ipadungog din eh. Sa matay din yung mahurot atong kwan. Mahurot ato dakauras din eh. Paminaw sa mga tao na muhatag sa ilang. Isulaya ko na itong gapon. Ano yun ang bayin? Yon, sigaw, marajit. Kaya ilang na yan. Bakit mauwag siya nga? Pero muna yung kata mo, muli ka lang. Pipila lang kinig sa kanya. Sa pipila sa mga personalidad, pipila sa mga ilinto, mga gala na ilang pagkakbo ng isenya. Aron, maog hapon ang ilang agenda. Muti mo, na ilulagway niya sa inyo ang ang gobyerno, walay gibi mo. Sa sarayon, katawa mo, luna-una. Sa'yo
kay barangay na siya kay papawao. At sama niya puyo, may buwa ganit siya itliti. Niya karoon naka... Makabalay. Makabalay siya karoon. Kami diya sa, I don't know, kung diya sa transitory center na gato, wala naman supply o pagkaon. Nay panagsa, nay mga nay mga panagsang kuan. Ah, dira, di kaya po ang kikita mo na gusto ay abangan. Labi na si ano si Councilor Shaw. Ah, permanente to na to. Si Vice Mayor hindi di. O si Kumbisang Barb, atro mi mga na. Akada ko gusman no noon. Kumbisman Barb, permanente gina. Yung panimay nay mo ato dito. Gato ison pagalena nila nga kana karong pangatan sila. Sobra-sobra na lang. Kasi paglumot, diba? Nga di agog-og na ito. Wala mo masayon mga galang at tik-tik niya po sa calamity plan. Ipalit niya na si Congressman Barack Belmonte tik-tik niya po siya ang programa niya upos siya ang priority development at fiscal fund na ay ginatan. Na ang kaning uban ila na na personal. Ang uban niya na ay paagi na makahatag pa sila niya. I-sustain nila. Kaming trastanto na pagkabaliyan na ang problema mo niya na pagtuwa na dito sa Manan County. Maraming yun na ano, di ba ka? Katong tao, ikailan na ko. Baka kayo siya, mapalit naman po ko gata. Gawa naman ko tagay. Mapalit ako dayapir. Ano, kailan ako tagay. Wala na ko tagay ko. Pero ikaw, saan ka sa amang nino na tungkol sa dagang pariprograma sa radio? Doon na ma'am kaghimong interview po sa itong mga kandidato na doon sa Liberal Party. So doon na po sila na istorya nga. Tabang nila. Di nga sa kuwan. Na, gani, gani. Di, katong mga panahon na busa na niya alang-alang. Mag-una-una sila saka din. No, isip niya po kung sila natin. Kung sila Ronnie Marto na gaan. Sa katraki pa na dito sa bukit po. Kung sa kaba, food item, mga rinip ko. Wala siya magsabang-sabang. Ano katong panahon na. Alang-alang mo una siya saka din. Ang iyang stock din, hindi ay pada rito unless magkasulti siya sa radio. Iuna niya sa helper. Ganit na itong naitabo dito. Lanaw ni Lord Jesus na. So, pada siya mga pampun dito. Wala yung dagang story na ito. Para ma-pull out yung mga tao dito na purne na nga dito sa pantalan. At yung asa to. Hindi mo na pag-inon nga wala gimo. Oo, wala na yung habang. Pusa lagi mag isa na, hindi mo mag-priority ni hindi mga officialist na ito. Na, pusaka dito sa radio. Ya, dari itu kan, aku enggak dilihat dari itu. Dua bulan sah, terus akan longgar sah. Ada apa? Ini dah buat terbahul ni lah. Ang ilang pag-respon, hindi na kinahanglan i-anunsyo pa. Hindi ko, ang problema lang ako. Ang katong nakaunang linko din yun, nanangin baga ito sa Manila. Na hindi ko lang gawin din nga, wah, magiging gobyerno. Wala nga ko respondi. May pa to atong kaila dito, mo pa hindi respondi. Kaya lang kami alam pag-tuis dito sa kalimutan dito. Ang informasyon, mag-consisting ka ba? Hindi na mag-uuntan. Diba, pababong ko, mag-uuntan na daan pag-uuntan mo. Pero mamang na to dito sa planeta niya. Gintahar yung gawa ito mag-kandidato. Kayo na kandidato ko, matatlo-taron ko yun. Raya ba mi, mag-kandidato ka, tingaw mo lang. So, kasabang doon, kung tungkol niyo ubang mga... Niya... Kuhanin mo. Niya ay kining programa ba sa atong Liberal Party, BDM, Mas Mayo Boss. Kaglang tao mong doon, ni Congressman Barb Belmonte, pag atong mga lideres ato sa Liberal Party sa lokal, nga sa atong takbayan, nga before ka mo sibya sa imong kandidatura, kinanglan nga doon na kay plano kung sa mahimuon mo sa kining musunod ng mga termino. Okay. So, wala pa niyong lagi ikuan. Wala pa niyong lagi pinta mo. Daog ba? O unsa ba? Naghimo na daan? Oo, na yung plano. Oo, na yung plano. Kaya pagkataan na yun. O, ganun mo dagan mo ka? Sabi ko na gusto kong dagan kay mo daog. Well, mao muna tanan mo mga general mo na. Pero, kung sa himuon mo, kalitan, nga nung suportaan ka na mo, ano, kami yung mga katawan sa nagpagiligan mo, suporta sa GDM Mas Maayo Boss. Morning, hihimo nyo lang 12-point agenda sa mga lino para yun makita nila na ang Liberal Party dunay kagalingon na programa o plano para sa kalambuan sa dakbayan sa iligan. So, morning,
In fact, ang atong isgutan karon mao'y numero uno nga agenda. Pero ato ning hinayon kay Lucy man eh, dili po nato ni mahumantanan og disgut-disgut din eh. Atong hinayon, unahon ato ining atong unang agenda sa Liberal PDM Mas Maayo Boss. Sindong. Sindong. Nganuman. Nganuman apil sa programang sindong. Tungod kay dunay mga trabaho diha, dunay mga ayuda nga dili yun mahuman hangtod sa kuan, hangtod ni niaging kining patriga sa gida ganon dili gud nimo mahimutaran mo ang giapil nila na ipadayon ang pagpanghimo sa atong permanente nga mga panimay. Although ongoing naman, ongoing na ang gripuga, ongoing na nagkalaan kuan, pero tungod sa taghan kayo ang mga biktima. Dili man ta magikiro na kanang 7,000 plus nga mga balay sa usalag kapagpaminok, mahimo dayon. Sa pag-usa kapagpaminok, mapasiminto dayon ng kadalanan. Sa usalag kapagpaminok, mapasugaan dayon. Ay takes time, maong i-appeal nila na tutukan, maayo. So, usan eh? Usan eh katimilan? Usan eh nga magpadayag? Nga anaa ang kanunay na wala diya eh. Ipadayon pa. Ipadayon ang pag-atiman na itong mga kigsuunan ng mga survivors. Kung appeal na po niya, no? Ang atong livelihood and capacity building. Taon sabi, ang atong mga atong preparasyon na ito sa atong mga katawahan na naadiyan mo yun. Kaya naman, na may uban diha nga na displaced in terms of livelihood. Nga sa una mo, nilang trabaho, nakaroon, nawala nilang mga gamit, o nawala ba ilang yuta, o nawala ba ilang nga gamit sa pangisda, o unsa ba? And then, mauna nga, tagaan i-assist, tagaan ayuda. In fact, si Councilor Roy Opiniano, nagtutok ini in terms, kita na ko siya, diya sa Paragtigom na iyag yun ang itutukan ang livelihood sa itong mga survivors na ito sa Bagyong Sindong. And then, continuous training. Kay, naamugay, nagkakaroon ang sektor niya, ana itong kababainhan, ana itong mag-uuma, mga isda. So, barid ang atong mga ang kategorya niya sa pagkinabuhian sa so, mga i-appeal siya. And this is a program na pagkatutukan nila ni Councilor Marginaw o Councilor Jus Alsos. In fact, doon na sila gihimo nga detalye na ini ining ato gitawag nga social preparation. So, kung kita nimo gihimo ng duran sa 12 ka mga agenda itaga ang nakukuntagan ang mga survivors nato sa atong Bagyong Sindong. Now, dili po makita nato ito sa social preparation at pila nini ang mga tulungan nato. In fact, kuha ko ng mga katauhan nga namin naroon, suroy mo dito sa Tuan, suroy mo dito sa Tambo Elementary School ng I-6. Di ba makita ninyo nga ang ilang playground sa unang perting na para ng tunga? Sa mga lino, hapit na mahurot sa building. Tulog ka building niya. Damay na lang ang nabili niya na. Kaya naman, that's part and parcel sa programa na assistance kay Ingunta. Dili na magunin ni Ingunta. Tagalinig balay. Din masubad ang problema. Adili. Kaya nga naman, nawala ang inyong mga tulunghaan dito sa Bayog. So dapat na may mga alternatibo na tulunghaan sa muna nagipadaghan ang mga school buildings. So not only diha, even na arito sa Santa Filomena, even ganit ito po may nag-groundbreaking po si Vice Mayor Henry dito, nag-groundbreaking sa iyang duhapod ka building, and naapod ang playground sa Santa Filomena High School. Ay happy tapod mahurot ang area kay dunay mga school buildings nga gipaghimo. So wala man na masayari sa mga katawhan. And mao na siya epekto sa kanabang partisipasyon o kanabang pag-atubang sa itong mga opisyalis nato sa Dakbayan Siligan na kada sa parte sa edukasyon, tutukan niya mao na daghan mga inabang. Kaya kung wala ang partisipasyon sa itong mga kagamhanan nato sa Dakbayan Siligan, mutunga ka mga tulungan, mutungar ka nag-iang rublingon, adi, dunay mga gihimo ng mga pamaagi
para matutukan ang pinani si Kalsino Anghay nga nagtapang sad para ni ini. Now, sa Santa Elena, ngayon ka, okay na, nanaman liha nga itong bayanihan village. Naun sa may gihimo niya. Ah, una nga, doon ay tulong kaan ito bago nga building dito sa Angelico Medina Elementary School. Nagihimo na siya. That is part and parcel of the program in providing assistance sa mga biktima sa bagyong sindong. So not only, diha, even pa sa Kwan, even pa dito sa Interlands, kanunay ang pag groundbreak ni Bike View Hindi sa mga building dito. No? Continuous ang assistance na gihimo nini. Now, hindi nga, kung anong dili man na karong gatag, anong dili pa man na, anong pabutong pa man na, kuhan, pabutong pa man na mapili lugar, adili. Dili ni siya ingon nga, kuhan, kaya sa ato, dili magunin siya automatic. Sa akong giingon, dili magunin yung mga magikero, ang atong mga kandidato nato sa Liberal Party. There's a process, doon ay proseso, na paghihimoon, doon ay mga pamaagi, and then coordination. So, maong na, while ongoing karon ang assistance ng ilang kitabang, mapadayon siya, kaya kita nila mapadayon tungod sa dakong nga trabaho, ipadayon nila nga maong gihimo nila, ang gihimong number one sa 12-point agenda, ang assistance sa mga survivors nato sa Baguio. Okay, actually, sakto rin na imo kasamang doon sa City Mill Capin ko nung nato po. Oo, City Mill Capin. Kung saan lagi, ako lang idunga kaya na tip-tip ni ini mga gala din ni gamiton ang kwarta na naakaroon niya sa land bank o na Philippines. 242 million. Na din, sabwag na isa sa katong kung ano mo tapang na nahurot na ang kwarta nga 242 million mga ikala na akaroon sa land bank of the Philippines matod pa sa city treasurer Louie Lamay Itilin. O kini mga ikala samtang di trabaho kini sa at least 20 kabuok nga mga katabang sa gobyerno ni ining pabalay kung ma-exhausted na ni ang ilang kwarta o maabog ito na ang mga balay unya na apagrestir wasunol niya hangga buhaton pa ang pasado 3,718 apan ang target yun sa pinagkakit so katong kwartahan na 242 million na disabwag nila nga kwarta katong sa mga sindong na angay ihatag dito kas dili na pinuot tungkol kay ang instruction dito sa Manila nireserva ng kwarta aron idungan sa pagtukod ng mga balay. Natural, kaya karoon naapag na nila ang NSA, naapag nila ang kanilang Red Cross, dahil nila may kapuso, PSWD, kawad kalinga, Dios Caritas, na kung mahurot na ni mga igala, makumplito na ng ilang panggumo, kulang pa yung natural kay City Mill, 551 pa ang pagkatukuran. Kung maabot na ka na, mabinlang ka na kung kumpleto na ng kasampangan ng trabaho. Makaroon siguro, ang katunga siguro, ang katunga na lang sa City Center, at kape, no? More or less. Mao na lang, okay. Ubay-ubay naman ang umay. Ubay-ubay na. Okupado na. Okupado na. Okupado na. Also, pangigala, di-legal ka naman, nga isang okupado na, ang uban, plastada na, up and down, pagkalitang talaga niya, Santa Elena, no? Ang uban, nakagirekamo. Dili yun ang kalikayan. Ang kanang mga reklamo niya, gaaki manon po na sa gobyerno. Wala iyong nga ipasagkan. Habang mientras tanto ga paabot, busa lagi bayanihan village na niya. Saan din na lang yung kamangitan paagi ng panangitan? Katulo ng patatimong niya, dinalangin niyo taplakan nito, pabulgam kita kaya rin din na lang yung mga magpaabot lagi ka sa gobyerno. Kung niya maglangan ng gobyerno, masopo ka sa gobyerno. Po na tingali. Wala na. So, mao ka nang ihulagway di hapon nila mga ikala. Balik-balik ko rin. So, balik-balik mo. Apan ang ginatibok ang mga ikala gani, malagkitan mo lang. Sa pag-responde sa lokal nga tigamhanan, pagkita mo sa pag-responde. At pinagabulan, ang Malacanang inaagi sa Department of Interior ang local government. Naghatag o recognition o award sa
nakaklian sa ilikan. Katong itawag ka sa manggol na gawat, kalasag. Na ang gawat, kalasag, mahigala, ihatag ka na sa usap na mukhang ng kagamhanan, video. Ibase dito kung diunsa niya pag-responde sa kalamidad, diunsa niya pag-atiman sa mga biktima, kung unsa iyang preparasyon, simbako po hon. Disaster preparedness. Okay. Ang nagbayan sa ilikan, maoy dihatagan ini nga award sa Region 10 na ang Region 10 mga gala ang naapiktuhan pagyong rino apil man sa Northern Mindanao in fact, kagayan ni Oro City mas grabe ito apan ang nagbayan sa ilikan na hatagan ni ini gawad kalasan lakit na gani ang lanaw ng Norte kung kining nagpamatuon mga gala na kining gisabwag sa mga kaatbang sa administration nagpirmay man lang din na sila po siya. Ang usap kinta pa'y muling kordial. Wala may pwede. 40 katoeg na ni sila. Yun na. Dili day, kinoor. Because ang gobyerno na yun ang nag-recognize niya na. Nga na-agoy di ba sila ang criteria nga nung hihatagan ng gawad kalasag award. Para lang ito'y ba mangigala na ang nagpiyan sa ilan wala magpapaya. Hantos karon. Pagkaling nakataga mahod ang nagpiyan sa ilan, wala pang may tapo ang pag-rosyon doon sa Seal of Good Housekeeping. Sa panahon pa na ni Robredo. Okay. Kung kinitangan mahigala, dito din pakta. Ako ning nasay sa ilan, aron ang kanang sige pagarpar niya ng abogado. Na sige nyo, why not that? Apan siya, puting haruhayan niya, kapuyo niya sa nagpiyan sa ilan, at agalanaw din lang siya. Kaya sige siya sa way dito, dito ta siya lanaw nung siya, dito ta siya manaway tanaw na to. Kaya sila mga taglanaw nung siya manan siya. Ya katong kang Robredo nga award sa Dikman Siligan, transparency mo to. Transparency. Kung sa may gimi, accountability. Na. Oh, correct. Kaya sa ato pa, national government, di ba, biya ka kang sekretary po, former, Robredo nga, grabe ito, tinunood yung trabaho. No, no, okay. So, kanang gihatang award sa Dikman Siligan, di na basta-basta. Sila yung naghihimo, himo lang na, himo na, kaya na ay basihan. Ang tagaan sa dungog ang kagamanan sa Dakbayan sa Ligyan. O sa lagi, di aman din no, ako maning nalantawan kasamang doon na ako mang itay gamay panahon. Nakit ni ining livelihood capability building. So exactly, o sa ganyan capability building, mura naman kung kayo. More on kuha na siya, kanang training sa atong mga katawan, pananglitan. Doon ay gihatag ka na ito sa national government, pinagi sa kuan, pagbarog sa itong mga leaders na 12 trillion nga, sa infra budget. Now, ang question niya, kinsa man ang mo trabaho nini? Now, nakita nga, gamay, adili, igo ang atong mga workforce nga mauy muhimo sa mga trabaho. 12 billion is 12 billion, patakuha. So muna nga, doon ay paghihimuon, example, ang atong mga kabatang-unan na husto na sa edad pagka-trainingon sa pagka-wilder, pagka-karpintero, o ang atong mga kababainan, unsa kahangin ang gibuhaton siguro mga trabaho na sarang makita sila. Makita sila. So, ang problema ini is, lingon ang atong mga katawan, gusto ko mag-wilder, di makukabaw. Ingon po ito, gusto ko magkarpintero, di ko kapaw, wapo ko yung mga gamit. Gusto ko nita ko para madugangan nga akong kahibalo. So, maungin capacity building nga trainingon sila. Nga trainingon sila para doon na sila'y maabot sila ngayon. Ingon. Ang giingon namin kasamang linyo na, instead na tagaan mo pagkaon, ay tagain siya o gamit para siya ang makapagita sa iyang kaunon. So, mauna ang ginaingon ba? Mauning capacity building, imong tagaan o kapasidad ang katawhan para sila muugmad sa ilang kagalingon. O pag-ugmad sa ilang kagalingon, then mulambo usab ang nagbansiligan kay ang tanan, dili naman maghangad ka ng gobyerno, doon na naman siya kagalingon kapasidad
nga muhimo sa iyang kaugalingon nga panginabuhian, muugmad sa iyang kaugalingon ug sa iyang pamilya. Kamo ang capacity building. So, nindo siyemi, tungo kay naiskutamang gusto ni mong 12.1 billion. So, dili di ay ni mga galang one time lang, morabas. Gusto na ang capability building. Buhan ang kanang mga victim na special makasugod yun kung balik yun makasugod yun balik makabarog makabawi yung tahay kung unsay nawala nila sa liyato makaitabos pag-iugin yung makabarog sila makabawi maarang-arang ang panginabuhan na naman naanang shelter palay parisan pakinig livelihood ranglitag ataw-ataw sa isina training karon sa building. O di, nakapagtrabaho ni anong mga infrastructure project na kanang biha sa 12.1 billion. Di makatrabaho sa ito. Fildo siya. Okay kaya ang nakaw siya. Makabarog siya. Makapadayon siya. Gani, mga higala. Tangkahe lang po. Gawas na ini mga biktima sa pag-iing sindo. Nakapagay mga sektor sa siya na walay susama na kahitin mo na kinood, diba? Kinood. Apan, wala po na magpasabot mga ganap. Nawala ka na sila. Ati man na. Kadisang pamagili sila, biktimas bagayong sundo. Ang livelihood sa lokal na kagamhanan, livelihood sa Congressional District Office, doon ay ilang mga programa alang kanila. Nang wala mga biktimas bagayong sundo, apan ang kinahanglan po na makausan dunay pangita, dunay kita. Wala po, hindi po at pasbor nga, ipasadgan po ito sila mga gana. Doon na po yung porsyon eh, yung mga livelihood program na ihata ka nila. Anyway, naaman na yung si Kuljan po yung ito. Sige, huwag namin kamutsiray. Kaya nga, tagmatabangan ang mga kansuna. Okay, na, damay naman lang atong oras kasama mo. No, ato sang hamiyon si atong kauban si Katlawak nga, atong BDM. Sunod o paminaw sa itong programa na ito sa Libre Party PDM
mas maayo, boss. Kasama nino, manamilit ko, kining si Dulce Dalangin inyong son sa itong isunan diha sa nagkalaing barangay, labi na sa itong barangay Suarez, yung mga kapartihan na ito, mga family clan diha sa barangay Bruon, o dito kalan. O nga itong mga sika drivers na ito, nga bisag Domingo Town, na namin kamot sa pagkakabuhian, kaninyo diha, mga kisunan diha sa barangay Saray, o tanan, no? Kaninyo tanan, mayong salamat o mayong Domingo, mayong adlaw, karabutan. O kinihisab ang inyong alagad, Lino de la Cruz, Muingon. Have a happy Sunday. O mayong adlaw, kaninyong tanan. Sa pananatong kamaranggayan, bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman, kanunay nga gitamtan ang pangandoy nga kalamuan. Marty Marlo, sila ang kasaligan na mamulo. Marty Marlo, iligan palayo ng asenso. Mga pangulo sa katawhan, tinuod mo serbisyo.